Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat soliran. Ako si Maricar, 33 years old, minyo ug way anak. Itago lang ang akong address sa Cebu City. Punto legal kini akong soliran. Kabahin kini sa among pagpanagop sa akong bana. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang nahibaw mi nga dili di ay makahatag og anak ang akong bana nako. Ingon ini ang mga panghitabo. Sorry to say, pero infertile si Mister. Mao ba, Dok? Sige, Doc. Thank you. Daan pa ko. Naana ko ang diferensya. Sige lang, kun. Daghan pa bitaw gyapog pagi nga makaanak ta. Pwede managup ta. Pero ikaw, dili ka mangitaglain. Mas nindot ba yagin ng nakay kaugalingon ni mong anak. Liwat. Han, di ba nag-istorya naman ta about ani? If dili ta makaanak, edi mangadap ta. Nabalakal ako mabasin og mangita kaglain. Benjo, dili na mahitabo. Nanumpa na ko atubangan sa Ginoo nga ikaw rin akong mahalon. O usa pa, di na ako mabuhat ni mo, no? Salamat, Maricarhan. Naami silingan day ay nga gusto untang magpakuha. Kay wa kuno siya parugi sa lalaki nga nakapamabdos niya. Unya, day? Akong gipungan oy kay 2 months na baya iyang tiyan. Iya lang gid kunong ipasagop ang bata inig panganak niya. Hala, mao pa? Basin interesado mo sa Benjo. Sige, day. Istoryahi sa kuno, kay makisulti pa masag ko ni Pencho bahin, ana. Sige day. Unsahan? Malagyon ta na akong planuhan. Kung masugot to siya, mao'y akong plano nga, kita mao'y mo shoulder sa iyong mga pa-check up, hangtod na sa iyang pagpanganak. Unya kung magpabayad siya, bayaran na lang sad nato. Kana kung musugot siya. Manawag raman na ito kung umikan ako bahin inihan. Sige lang. May bawaan rin nato karong si Manahan. Day, mao ni si Crisel. Siya nga akong giingon ninyo nga among silingan. Hi, Crisel. Ako day si Maricar. O kini akong husband, si Benjo. Hi. Willing man ka nga ipasagop ang imong anak day Crisel. O sir, willing gid ko kay maghapon ko ikabuhi ini good. Kun mo na, sige. From now on, kami mo imo kasto sa imong pagpa-check up. Ingon man, hangtod na sa imong pagpanganak. Okay ra ka? Oo, okay ra ko ma'am. Pero may mong mga yaog pabor. Unsa man na? Pwede nga mangayo ko og down payment. Oh, sige. Pila may gusto nimo? Tanaw nimo. Sakto ra kani atong gibuhat? Sa akong tan-awhan, murag okay raman sab si Crisel. Murag di raman maro. Mayon ta kay basyon unyag mulikoy ba? Unya nakagasto na ta. Dili lang unta na mahitabuhan. Hello, Day? Day, manganakay na si Crisel. Gida siya karon sa ospital. Ay, mao ba? Asa bang hospitala kay mo ato ni Benjo? Recorded by X Thunder Gaming. Tungod sa mong ka-excited nga managtiayon,
Pagkabalita na mo nga mga nakay na si Crisel, dali dayon na mong giadto ang ospital, diin siya nanganak. Aside sa gi-down payment na mo ni Crisel, kami mo imikasto siyang mga pagpa-check up. Ingon man, sa hospital bills o panganak niya. Human ko makakita sa bata, nakigsabot na dayon mi ni Crisel. Unya, mauntay gusto namo nga magpinirmahay ta, nga dili na nini mo kuhaon ang bata namo ba? Maghimo ta og kasulatan bahin ini. Sige ma'am. Okay ra ko, way kaso. O kuan sab, nami laing papirmahan nimo. Unsa man na, sir? Sa tanan namo nagastugikan sa imong check-up hangtod na sa imong papanganak. Gusto lang sa may maniguro day. Nakasabot ko, sir. Sige, sir. Asa man ang pirmahan? Diara. Amo ginagiandam. Salamat, Crisel, ha? Cute sa kong baby, oy. Kaya na sa kumisis, Hello, baby! Hello! Huh? Dong, nalipay kay ko. Nana kita anak. Lagihan? Salamat, ha? Saan sa man? Ngawa ko ni mo biyae. Bisag dili ko makahatag ni mong anak. Honey, dili na mahitabo. Pinangga ko nimo, ug mahal ko nimo. Dili igo ang rason nga abi kay dili ka man makahatag na kog anak. Mangita na tayon kog lain. Salamat. Ug usa pa, nanatay baby oh. Mausab. Hi, baby na mo. Hello? Unsa? Mauna kay, nangutana mong ko to si Crisel kung asa ko na dapit inyo, ha? Mao ba? Nga naman ko no? Mayo kong duda day nga, basin og kuhaon ni ang bata. Oh, Kay marag nagbalik man sila sa amanan ng bata nga naan ninyo. Kinuo ko. Crisel, dili ni nimo mahimong buhaton amo. Ug ganong dili man. Nga anak man na namo. Ma'am, sorry. Pero kuhaon na ako balik ang akong anak. Maluoy ka, Crisel. Ihatag nimong bata o kasuhan ka na mong kidnapping. Diara. Diara ang inyong anak. Benjo! Ganong imo manghihatay ang atong anak? Han, ilan ang anak? Dili ato. Dili. Sakit man para nako, kay nag-atiman na manggod ni sa bata for almost a month. Unya, gitrato na sab nako ang bata nga murag gadug ako. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naibaw kong wa mi mo agi og legal nga process for adoption, pero do na may kasulatan nga gipirmahan. Makagukod ba mi ato? Ikaduhang pangutana, kung wa pa namo gihatag ang bata, mahug ba kidnapping? Nga nagkasabot man mi ug naa mi pinirmahan. Ikatulong pangutana, dili ba sa makasuhan ang inahan sa bata? Nga nahugman og iyang gibaligya ang iyang anak din hinamo, kay gawa sa kami mo imikasto sa iyang mga pagpa-check up hangtod na siyang pagpanganak, midawat masab siya og bayad kay kanamo. Ikaw pa to katapusan, asa man may mahimong muduol aron makatabang namo. Wa na ko'y paki sa bata. Ang ako lang nga mabawi na mo ang tanan namong nagasto sa bata, ingon man ang among gibayad sa inahan. Para at least, makaingon kong dilisad kaayo mi alkanse ning hitabua. Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maricar.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay nagdugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sad gyud nga atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi, wa mo ilusot, ipadagyod na ang inyuhang mga suwat ug mga suliran diri namo. Pero unsay hangyo nato, Dok? Kompletuha ang inyong address o detalye nga istorya sa inyong sulat-suliran para mahatagan og sakto nga script sa atong mga script writers sa kinabuhi sa atong mga talents diri sa among programa sa estasyonan. Yes, dili na nato dugayon. No? And kisay mga unsa tong lesson for today? Ang atong or lesson quote? for today, be comfortable with being uncomfortable. Tinuod. Yes. Sometimes we cannot control the surrounding. So, parehaan ng traffic, parehaan ng saba-saba. Comfortable na lang ka nga na traffic. Bisag tinuod nga uncomfortable yun ka. No? So na it's okay not to be okay. Tinuod yun na, it's okay not to be okay. Agree kay ko ana, Doc. Oh. On that it's okay not to be okay. Ng mga butangan ni kanabuhi nga dili under our control, no? Oh. Mauna din ha, no? So, sige lang. Atong But, i-greet ning atong mga masigig i-greet. paminaw ato ni sa Inupakan Leyte, no? Naghahanag yung maminaw na to diya sa Inupakan, mga Kudira, Didasi family, labi na ni Tony Gibbs ug ni Jimmy Yao diya sa Inupakan. Ug diya sa Upper Bigaa, La Libertad, Negros Oriental, mga Andalis family, si Merinciana, Windel ug Maribel, no? Si Mistro diha sa asa ra to ning akong mga diha sa diha sa Tomas Upos, no? yes. Ang mga Maulas, Layo, Acero family ug mga kaapelido nako, mga Obra family, si Joel, si Johnny ug si Danny. Nalipay ko nakita ta Joel, Johnny and Danny kay nadi koy kaapelido nga mga gwapo. Bitaw purya buyag. Okay? Yes. Ug to ang letter sender karong adlaw. Atong letter sender si Maricar, 33 years old, Minyo. Wala pa'y anak, mga Cebu taga Cebu City. Punto legal yung problema ni Maricar, no? Sumasa nabati na ito sa drama, ang iyang mga pangutana, unang pangutana, nahitabo kung wala mi muagi og legal process for adoption, pero doon na mi kasulatan nga gipirmahan. Naa ba mi gukod adto? Hay, kang ilahang ang sakto gyud at na no nga nawa man gud to ang ilahang bata no kay wa lagi sila sakto nga papilis which is the legal process of adoption. I'll be very honest, kibaw kong nasakitan ka Maricar pero maglisod gyud tagukod kay wa man gyud mo katungod kay di man gyud kamo ang ninggawas nga legal nga ginikanan sa bata. So kung mangampon ganita kinahanglan gyud mo go through gyud ta sa process called adoption. Need gyud na nato no. So di gyud pwede nga dili ta muagi ana kay that is the only way nga malegalize nato atong process ug makakabutag makakabot ta sa atong katungod as a parent sa adopted child. Moabot pa ni korte ato ni? Karon dili na. Dili na. Dili na, Doc. DSWD na lang na ang ato ang adoption. Di na siya inana kadugay. Pero we need a lawyer, no? You need a lawyer, yes, to help you with the documentation, but og mga notaryo kana nga mga documents pero social worker gyud ang kanang main nga person dinha sa DSWD nga makatabang ninyo sa adoption. Yes. Kung wala ikaduhang pangutana, kung wala pa to namo gihatag ang bata, nahugbag kidnapping to nga nagkasabot man mi ug naa mi pinirmahan. Dili sa gyud siya mahug og kidnapping kay naa may consent no sa katong ginikanan pero by the time nga mo demand sila nga ilang kuhaon og balik ang bata kana nawa naman ang consent no so dinha na ta magka problema then that may give rise by that time to
2, siguro cases siguro on kidnapping, pwede, no? Or other cases nga that may be applicable given the circumstances. But the moment nga ilan ang bawi unya wa ta musugot. Pero the whole time nga naa ninyo nga wa pa nila bawi, wala to. Kay ning consent man sila. Ikatulong pangutana, dili basad makasuhan ang inahan sa bata nga nahugman og iyang gibaligya iyang anak dinhi namo kay gawa sa kami maoy ni gasto sa iyang mga check-ups hangtod na sa iyang pagpanganak. Nidawat sad siya og bayad gikan namo. Unya kamo man puy ni bayad. Di man pwede ang nidawat rag bayad ang ikiha, no? On the part of the mother, kung moingon kag nag-trade mo ba, trading mo sa bata, no? Kay di man gid unta na siya allowed nga magbayad ta, mo palitag bata or mo bayad ta para lang mo adapt og bata. Unya apil man mo kay kamo may nibayad. So maglisod tag mo kiha ta nga kita mismo, apil ta sa commission of that offense. Pwede siguro nga magpabayad mo sa inyong nagasto para sa bata. Civil, no? Nga mahog nga utangan mo kay kamo may nigasto ana siya yung makabenepisyo. Pero I really do not suggest nga mukiha mo kay I will tell you frankly nga medyo naasag yun tayo nabuhat gamayng kalapasan kay wa man ta musunod sa sakto nga proseso sa pag-adapt og bata. Ha? So, ayaw na lang. Let it go, then let's go through. Basin lang yun. Ato lang yun ning dawaton ba ang kamatuuran nga kana sang pagpangadap na tug bata, no? Pareho ra pud nagmabuntis ka nga. Kanagan let's you treat it nga kanang ang Ginoo mo'y motagana og muhatag nimo ana when and who, no? So, maybe di gyud to para inyo ang bata. Kay ngano man nga nausab man pud ang huna-huna sa mama. Then basin dili mo match ato nga bata. Then probably take it as a sign, move on, charge to experience. Nakabaw naman ka, nakarealize ka nga sayop ang proseso nga inyohang gibuhat. So, dili gyud siya maayo nga buhaton nato, no? So I think it would be better nga mo go through na lang gyud mo sa sakto na proseso and then wait for the child to come to you. Ako no, i-share lang gyud nako doc na recently pag November 30 it took them siguro mga 2-3 years or naagian man gud og pandemic na dugay-dugay dito gamay doc. Pero pag November 30 ang ako ang barkada in college was I'm very close to, nahatagan na gyud sila og baby boy. So, kani go through sila sa DSWD. Unya magtan-aw ka dok no murag yun nilag anak. Ang naong ang itsura ba makalingaw kaayo unya. Basig na blood relationship. Wala gyud. Wala gyud because they don't even know kay ang process ana dok sa DSWD di man ka makibog kinsa ginikanan. Ang DSWD ra man may nakahibalo. Kung kinsay biological. Dili gyud unya ni go through ka wala di ka ka-trace gyud ana. November 30 man nila nakuha so Andres ang pangan. Congratulations. Diba? So, kana, that's a very, I hope this will inspire you na to go through the legal process lang yun, ha? Okay, Katapusan? DSWD ang makatabang, no? Correct. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Asa man may mo pwedeng modol kana natubag na ni attorney nga DSWD ang katabang namo. Wala na koy paki sa bata. Ang ako lang nga mabawi namo tanan namo nagasto sa bata ingon man ang among gibayad sa inahan para at least makaingon kud kung dili sad kaayo mi kansi aning hitabuah. Maglisod kog advice nimo to go to an agency because ang imo magong proseso nga gibuhat di mao, no? Muna ningon jud ko nga let it go, move on. Take it na lang nga ni gudu ka og good deed para sa bata o sa usa ka inosente nga nilalang nunya and then trust nga later on magiyahan ra niya mo sa sakto nga bata nga inyo hapukon i-adapt. Ayaw o give up, no? But this one, let it go. I'm sure di na ninyo ikapobre ang katong inyohang gihatag nga maskig kadiyot ra pero paghigugma og malasakit para sa bata. Ihatag na lang to, ayaw na lang. Pero og di gyud ka gusto sakit gyud sa imuhang buot, pwede man nga mo file lang ta og kaso nga civil pero you'll have to go to a lawyer para ma-advisean mo kung unsaon ninyo pagsuwat ang inyuhang demand nga di pod mo masunog. Kay like I'm telling you, naasad gyud mo'y wala gisunod sa ato ang balaod. Okay?
Pero good luck, no? I hope maka-adapt ra mo legally, no? In the process, go to the SWD. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat. Og maayong adlaw.